Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my vlog. Karon guys, kanang wato ko sa purok namo diri sa Tanawan Slob. Kay akong tanawon dito guys, aga akong gipang tanom nga sili o kanang kamatis. Kay nananom pud mi sa among purok diri guys. So ako mo pakiton og sa nabuhi na ba dito kay wala pa na ko mato pila ka adlaw na. So bani ko ninyo guys. Guys, na ako diri guys sa kanang naay resort diri guys kanang Casa Bonita kani siya guys. So diri siya guys. Na ako yung mga friends diri nga naa sa Manila, kanang diri na sila nako ipa-check-in kani yan. Kanang Casa Bonita. Guys, barato na ang room diri guys. Ug ganahan mo ari napo ko ipa-check-in ninyo. Mo siya guys, resort. So na ako diri karon kay kanang manguha ko basura kani guys, kay ako ni siyang pangwaon guys kay akong himuon og mga buwak, maghimo ko mga buwak bitaw guys akong guntingon kaya ako i-design sa akong garden. So ako ni siyang pangwaon guys sa among purok mo ni akong gipang design diri. So ganiha nagkapit-apit ko sa resort kaya ako mong ipakita sa akong resort. So naana po ko diri sa among purok. So mo ni siya akong gipang design guys nga mga galon sa mineral. Mo ni siya guys. Po siya bunga, mo ni siya akong gipang design diri. So mo ni siya guys, anawan ninyo guys, mo ni siya purok neem tree. Na ako nag-design ani guys. Ako po'y nagtanom ani. Ako mga seed akong gidala diri. Ano siya oh. Nandito tayo na siya mga bunga. Ano guys oh. Akong ampalaya po diri. Napod siya ni. Napod siya guys. Morning. Ang kaabalahan pag pero daghan pud mi naghimo ani sa wala pa siya ning bunga yung palaya na ang bunga na day ang batong nang bunga ang batong guys. So ako po'y nag-design ani siya guys. Mo ni among purok. So naapod ang mga okra. Purok neem tree. Ako mga tanom. Purok neem tree. So niagi ra ko diri guys. Ako po mong gipakita sa resort na ako. Kuan mo to akong giagihan ganiha kay nanguha ko og mga bottle. So padung na pud ko uli guys. Padung na ko uli guys. Mao ni siya pro mini resort. Nabo ko yung mga amigo diya sa Manila nga diri pud nako sila gipa-check-in kay naay kuan ani naay mga swimming pool guys. So naay swimming pool niya. Ang atubangan ani amuan na pud tupikas kato among picture-picturean. Nako diri sa balay guys mo ni akong mga nakuhang mga basura. Kay nakoy himuon ani guys, himuon ako ni siya mga kuan kanang mga dahon sa murag purmang dahon ba. Mga bulak, himuon siya na kong bulak na niya. Himuon po na ko sa mga dahon. Ito niya siya guys, ako ni siyang guntingon. Kaya mahimo ni siya o murag purmang dahon sa buwak. Kaya mahimo ni siya akong i-design sa una sa puro. Mahimo mag-ibig ka ng murag arcos siya nga na yung mga buwak bitaw nga. Mahimo ni siyang guntingon na guys. Mura na siyang
dahon ni siya nimo. So, makuluran na ni guys. Kapurma naman ni siyang dahon. So, ano siya oh. Kapurma ni siyang dahon guys. So, yan na siya kurma. So, mo na siya akong ipadikit. So, yan na siya, kurma na siyang dahon. Ano siya akong ipadikit sa mga gilid-gilid sa akong mga kuan. Hindi ako na siya kuluran ng kulay green pod ka ng kakulor pod sa tanom na dahon. So, shout out day ko sa ni kuan kanang Kuya Leo Adventure. Kanang nana siya sa Japan. Butan kayo na sila pa subscribe po na ng ilang YouTube channel. Ya Ate Mars. Yang Ate Mars po na siya na po na sa Japan. Kanang pa-subscribe po anan niya guys. Butan po kayo na tayo si Ate Mars. Magsige na sa kanta-kanta niya. Aminaw mo yung mga kanta kay makarelate mo siya mga kanta. Sa mga sigig tanaw sa akong video, Ma'am P. Birano, salamat kay sige kag tanaw sa akong kanang mga video, akong vlog. Salamat kayo mo ma'am. Ma'am Judith. Kanang sige po na siya tanaw sa akong kuan, sa akong vlog. Sir Marcelo Castañares, salamat po sir kay sige po kag tanaw kanang murag always di ka nga naamo comment sa akong vlog. Nya kuan guys. Kani si daghan kayo guys nga dapat na akong ikuan guys. Ay si Ma'am Marcelina Labuniti. Kanang taga Bohol ni siya, kanang hi. Nya si kuan kanang Jean Higurasi watching from Japan. Kanang salamat sa imong pagtan-aw pud ako sa kung kuan ma'am. Nana sa Japan. Sa si kuan D1 ini ba ni siya? Kanang napud ni siya sa Australia. Sige po na sa tanaw sa akong vlog. Kanang hi ninyo. Napod sila yung mga YouTube channel. Pa-subscribe po. Kani po si Kuan. Kanang sige. Tanaw po di siya na ako sa akong vlog. Taga Singapore ni siya. Pero taga Maribuhok na siya. Kanang butang kayo na siya. Kanang Norlina. Kanang Abdullah. Hi ni mo ma'am. Salamat day sa inyong pag-support sa akong mga igsoon sa akong mga vlog na mo. Salamat kayo mo pag-amping diha. Kuan jugay ka kanang good heart jugay ka. Salamat kayo ma'am na siya sa Singapore si Norlina Abdullah. So subscribe na mo ana niya guys kay butang kay na siya. Kuan pod guys kanang si naana siya sa kuan kanang Singapore. Kanang butang pod kay ni siya guys. Kanang Norlina lagi kanang butang kay na siyang wala sa Singapore. Ya, kang kuan di ay Sir Brandon. Kanang Sir Brandon, ang imong request na ko sir nga mag-share ko og kanang kuan sa kanang akong pagkaati ni Florami. Kanang ako kay bawo na si Florami sa akong pagkaati niya, sa akong mga kaagi pud nga naging ate ko niya. So mao to kanang 14 pa lagi akong edad na narbaho na ko kay kana laging daghan lagi kay may mga igsuon mao na sa sir kay ni request man ka nga mo istorya lagi ko nga nga sa mga kaagi sir pero di jud na ako mga istorya tanan-tanan kay sobras kadaghan na akong kaagi. Kuan kanang di na jud ako ma-explain ug sa tong mga kaagi sa una nga nganong wala ni makatabang niya. So pero ako jud kasi kay bawo na ka nga kay bawo na si Florami ug sa pupo pagkaati niya kanang lab na ko na sila sir nga kuan dili pud ko yung ganang pabaya pud ko nga ate mabitaw na narbaho ko kaya ro makatabang ray pud ko sa akong mga ubang manghod kanang Mama Julie ako'y nagbantay ana niya. Kanang Jijin Bors, ako po yung nagbantayan na niya. Kanang basta sunod anak ni Julie, kantod ni Jijin, katong mga laki na kong manghod. Ako po yung nagbantayan na nila, sir, mo nang ako, hindi gusto unta akong eskwela unta sa una, sir, kaso lang mawalagi nang wala ako maganahin eskwela, kaya kanang paabsinon lagi ko sa akong nanay, kaya ako lagi pabantayon sa akong mga manghod. So, wala ako gana mo eskwela, kaya nag-eskwela na ako
magganga naman ko kay wa mo ko kibaw unsay gileksyon sa mga maestra niya. Maghilak na naman ko kay sila nagtaas nagkamot ako nagnganga ko kay wa man ko ning eskwela karon niya. Nag-ugma mo eskwela ko. Mo nang wala po ko nakahuman og eskwela atong time kay mao lagi daghan mi niya. Sige li kog absent kay magbalik tayo lagi ko sa akong mga manghod. Kay ako lagi inahan ug amahan atong time si tatay kuan pa to dili makakita pa to siya magsige na sa gdaro. Kay butan jud kay na kong tatay areston kanang di jud siya nga kanang amahan nga magpasagad sa among mga anak bisag daghan kay ni. Butan kay na silang duha manang ako absent na lang po ko kay mao lagi pabantayon ko nila kay sila atos umahan mag kuan sa basakan ba na tus kanang magdaro na sa tatay niya lapos na nay dito. Manang way mabilin sa akong manghod manang ako'y nabilin manang sa akong mga kaagay mao na siya nga manang sayo pa ko nagminyo kay sayo po ko na nagbaho lagi sa atong Manila manang di pud lalim ang akong mga kaagi so di na lang nako kas unis kay as jud kayo ang among mga istorya manang naalam po guys isingit-singit lang na po pud niyang vlog nga kanang yana lagi ano mga kuan so wala man po nagmahay nga nagminjo po kay wala ginabutan pud akong mga butan pud akong mga anak butan pud akong bana malawak po ko nagmahay nagminjo ko wala ginang nagminjo na laman kay aron nay bubuhi ito jo binibitaw wala nakapagbinjo na mo ko 19 years old naminjo na po ko kay wala ginang kuan lisod lagi among kuan sa una manang pasayloan jud ko ako mga manghod wa po ko nakatabang pero nakatabang man po ko nila sa tayo sa una kay bisan sweldo ko gamay ako mong ipadala na nila nanay sa una kay naalagi ka ng daghan pa kay kog mga manghod so mao to guys salamat sa inyong pagtanaw kay taas jud kayo guys ug taas-on pa na ko ni akong istorya taas jud kayo guys to Sir Brandon tanaw lang sa sunod ako mga vlog kay ako po nang i-istorya nimo katong sa mga kaagi sa katong pagkamid na sa Manila kanang tanaw lang mo sunod vlog na ko salamat sa mga ning tanaw sa wa pa naka-subscribe salamat po ninyo kay ako ni siyang hiwason ya tanaw lang po mo mahumanan ni akong gipanghimo so bye.